Sa lambigit nga balita, atong sayran ang dugang pagpangandam sa Comelec alang sumaamot nga eleksyon. Alang sa dugang Italia, dumakauban karon live si Luan Mirondina. May Duha ka oras gikan karon sugda na ang synchronized region-wide Operation Baklas o kining pagpanangtang ug pag-confiscate sa mga campaign materials nga nakalapas sa lagda sa Fair Elections Act. Gawas sa city, provincial ug regional Comelec, moabag usab sa Operation Baklas ang mga sakop sa PNP, BFP, DNR ug DPWH. Bali tungaon ni sila sa duha ka grupo ang usa ka grupo ari mo concentrate sa habagatang bahin sa Sugbo samtang ang laing grupo ari usab sa amihanang bahin. Aduna na ni sila mga pre-identified nga mga campaign materials nga dugay na nilang nakitaan nga nakalapas gayud sa Fair Elections Act. Sama na lang ni ato mga posters nga nilapas sa sukod nga 2 feet by 3 feet. Kato mga posters nga gipapilit sa mga poste sa kuryente, sa mga kahoy ug sa mga public or government offices sama sa barangay hall. Gitataw sa Comelec nga wala sila'y paboran, maadministrasyon man o dili. Ang Operation Baklas Bob actually nakaschedule ni siya sugod karong adlaw hangtod kini sa Huwebes. Apan alang karong gabi mo concentrate lang una sila dinhi sa dakbayan sa Sugbo ug later on ilan ang subayon ang nagkalain-laing dapit sa Metro Cebu. So far Bob mo nang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas Bob. thank you so much, May, sa imong live update.